600. Hello mga bay, mga untag mukbang. Mga mukbang. Mga magmukbang ta ninyo. Kumusta man mo diya mga bay? Dati sudan diri nga. Inununan nga isda. Nya, doon ay taong ang inununan. Naitalong. Dito ko ni tikla gahapon. Ang iyang question, ang premyo is cellphone, power bank o 1,000 pesos. Ang question is, ano ang pangalawang gulay sa kantang Bahay Kubo? Ay, sus, nito bagdayin kong talong. Sus, kailain man nilang nakita, oy. Lahi gid sa screen, lahi gid ang nasa screen sa host, no? Kung uyab nga pula. Hello vlogs, welcome to my guys. Hello guys. Welcome to my vlogs. Naunta. Ano mo lang? Nanunan nga isda nga naitalong. Agwit, kanamit na eh. Hindi mo lakaw mi karong mga ba. Bisita mi dito sa ato ang yuta. Ikaw na yung material. Kaya Nagtanong mi og lubi. Dari nagdaan naglubi. Ikan sa bairan. Ni ato na dahil sa ito sa bairan. Ako kakuyog. Uy, gabi. Pamukad to dito, no? wala. Oo na lang. May saw-saw sa suka. Sa man na sila kaon. Ako na lang naulahi kay ngano. Lahi man kog mata kay lahi man kog tuog. Ani nabuhi pa man ta magabi eh. Murag yapon kog naa sa kuwait kay. Ngaw na arong orasa, ting pamahaw man pud nako dito. Ang kuko usan na lang kabuk na bilin. Naibot na tanan. Yung oras sabi mo, pagpangapi na mo po dito be. Una mo na gapong nasa kuwait. Diribok. Irubi kay magmukbang mi papa. Pwede kan kaon? Ano to? Oh, diet nga ka. Mahaw day ka. Yan dahil tao sa maraming kanon. Dalit daw. Kay gwapo rap. Dalit daw. Diet agamay kanon. Dalit daw. Ano? Di man na 1 cup. Paano mo na 2 and a half. Angkat dong nila. Ano wa deh? Masa pa na? Nag-play pa na? Manuwa mga. Ano mo na? Nagload. Ako man. Ano yung sapo? Kuya, tora, gituwal kang tak tunay mo be, kay para... Aman. Napay tawong? Bok? Napay tawong? Na? Tulo sa kuan ba, pang... Power. Apa may taong to sa koy? Magkado? Sa imong atubangan niya. Ay, Diyos ko, para sa... ituwad na, ituwad. Nawa ba? Ha? Sinawag. Mamaal na si Mrs. Nawaya akong kipalit ang dragon. Bok, magkasin sa tag-Gcash bok kaya. Nisa suki. Ulaw na kaibog, ipaningilan tagabi. Ito mga nakadaog. Lo dayon kay bawal ko ng anak. O lagi.
Ano na ining abot? Ay, Diyos ko Lord. Ah, saan yung oras? Cashier. Andyo, 3. cut off na ron, Bok. Sa. Di kas ko ni sa kukaw, Lodi, kay Lord, na kudaan nila ron. Ano, phone na. Apa na? Rayo. Itong gigamit niya sa skinny touch ba? Unsa to inyong kuan ka automatic to? Grabe. Andro inyong Roblox basig ini kuan ma Di man. sinaw po diretso. Tanay, Gcash kayo automatic. Yan, kung login. Automatic na. Automatic ang payment inig masudlan ng GCash pahak diretso. Wala talong Bok. Ayan. Ha? Wala na. Basta mag-unon ka daghana ang talong ug okra. Iwi. Talong ug okra ba? Langsi is the ano? Langsa. Man. Ano? Diba? Yan, sa inyo dam. Ang prito ka? Ngayon ka po. May kining on. Hindi lang. Ito manok. Bisan. Sige lag manok. Pwede lang, di na ta makita sa manok. Yan. Yeah! Tipid kay kusudan jud ay. Daan pa sa una. Hmm? Tipid kay kusudan. Awa na. Sudang ang dahang kaunon. No. Nanad mo gutas sa una nga na kusi butang. Kusi butang. Ari gagmay pa jud istanan. Ang ana. May budget masudan. Kuha anday kuha. Luto daghanon. Gamay ra sa dang luto kay budget pud ang kanon. Kay wa may bugas. Lap. Mangaon mo dito ilang lula rap. Taksan mo ni lula rap. O dili ra. Andro. Mangaon mo dito. Hindi. Kuya na lang. Kuya, mangaon mo dito. Katong napa ko sa kwait. Kanang. Mangaon mo tax. Kanon ni lula. Budgeton. Yung anak. Tas sa kaluwag. Anak. Ha? Ikaw, ato sa iya. Oh. Yari, dako ko na raya. Kayo. Yung sudan, budgeton ang sudan niya. Yung anak mami sa una, ya. Araw? Ya. Yung anak mi sa una, budget ang kanon ng sudan kay. Okay. Wala may palit og bugas og sudan. Nga, lami ra ba kay kaunon yung binaylo bitaw nga bugas. Bis na namahilo na. Gara na og kaon. Suka ko, ben ano niya, minsan ko yun, moro do. Dragon. Tra. Ikaw na yan. Ano? Dili lami kuto, kay malakaw na mi. Okay mga bayo, mananatag mukbang. Daghang salamat sa iyong paglantaw. Amping muli kanunay ko sa mga mutang. Linis madanlog tang kalibutan. Laban-laban. Ginilili akong kuya gwapo no.